Hi guys! Hello everyone! Welcome to my vlog. Nagbaklay din asad ay tadian guys no kay moadto na punta sa libo. Kay naasad tay tuyo ba. Mao din na inyong makita diri sa akong video guys. Kalubinhan. Kalubinhan di ani guys. Karsada ni diri. Paduong na dito sa mua guys. Sudlunon ang mua. Nya. Doon ako sa eskina guys. Kuyog tanin nyo guys. Naman ni among pandiri view kalubinhan no. Nya karsada. Karsada diri sa mua guys. Di na kay siya magdangog yat guys. Diri no kay naman siya graba. Gabuno. So kasagingan. Daghan pong kasagingan diri guys. Ang imong maagian. Kasagingan oh. Pero kasagingan di aning lapita. Hapit ang kita sa eskina guys, medyo nagdidali jud kog baklay no kay niinit ba ho jud ko dalang payong guys bisag kalo na lang wala jud. Mao na medyo baswas jud akong lakaw di aning lapita. Kay medyo nihangak na sa taon guys. Kani lagi nga natamaan og baklay guys no. Hilaso na mo kay taron sukad nga na natay motor. Hilaso na kay bisag duol magpahatod jud ta. So karon wa jud ko pahatod guys kay ako jud pong gianad akong kuan ba. Lawas nga magbaklay kay aron sa intawon ma-exercise ta panagsa. So, sige na lang gid tagsakay sa motor na. Wa na tay exercise atong lawas. So pit na ta sa kuan guys skin. Mo ninyong makita diri guys. Napper na kumpay nga napper guys. Ano siya kumpay nga napper guys para sa kabaw, baka pwede sa kanding guys basta mukaon na ang kanding anak ang kanang napper mukaon kanding anak guys. Ano diri guys kapit na ta sa eskina no kuan man gud ang kursada diri guys gatuyok-tuyok ba murag tinais manok pero at least na natay karsada. Oh. Nanay ko an guys. Igrabahan naman gyud ang ilahom ani guys. Naman jud problema, naman tayo dangog. Ano guys? Kita na niyo guys ang eskina no. Doon lang eskina guys. Oh. What review diri guys. View dako kayong kuan, wanang. Abot na ta sa eskina guys. Oh. Abot na ta sa eskina. Oh, na ta diri sa highway guys. So to guys, thank you for watching. Bye bye. Love you all.